karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them too. Oh, kun maon na. Naluwas pang kami niyo na lalak sa Tito Ed. Di maguna abubukuan sa papa. Maunang dako ng problema. Sus, bukara nagsamot sa Alexa. Di man ko mugara. Ah, pano? Nakakaday diha? Namati ka na mo? Dali agyo po siga sa mga matas mga guilty, oy. Lira, bye. Oh, nga may duol man ka? Abi na kong mahadlok ka na ko. O ganong mahadlok man ko di mo karon, nga naaman ng imong amahan sa sod. Dilikit ka magpabuang-buang og panghilabot nako, no? Sure ka? Boss. Oh. Boss, nanay, papalit mo bino na ako, boss. O, dadugay, nakita ang boss, oy. Moinom ka? Ano? Reklamo ka? Ngano ka nang iring hugiro, no? Hindi mo gina sila magkadugoon? Ilong biray. Pagwag ay isog baso ka. Oh, yes, boss. Magkuha sa ko, boss. Binoy, tarat. Binoy, tarat. Hoy, pahimuon kag report sa imong amahan. O kung sa imong plano sa isla. Ugma na niya kinahanglanon. Og ayaw pag-inom diha kay sugdan ang construction sa busay. Og niya pa ha, ikay magpuot kun sa ingan sa bay bakasyonanan nga tukuron sa Isla Verde. Carolina ang gusto ko nga ipangan. Og dili imungan. Mamasag ko mga ambisyon nga akong panganang ibutang dito. Ikaw gani gipabuot, relax lang. Wa kay kailog sa katigayunan sa imong amahan iyan. Kay ako, musugot na kong sweldo ray akong dawaton. Good night. Ayaw kong patuho, Alexa. Katigayunan ray giapas nimo sa akong amahan. Oh. Hello? Pila ko na imong ina-ina? Oh. Anong nanawag mong kag-usab? May importante kong toyo nimo. Unsa man na? Gusto ko nga atong atuon ang bayang gipoy-an sa unang kabit sa imong amahan. Si Veronica Abadin. Ha? Unsa man? Bakante ka ugma? Sige. Pero, ako na lang mo adto dito. I-chatan na ko ang address. Binoy, tarat. Binoy, tarat. Binoy. Unsa magabinoy? Ha? Gusto kang pahion ko ng ba nimo? Ayaw no sa busoy. Ang patay ko, anak ko'y bababos. Binoy, unsa pa man kanta ang imong gusto? Kuan, ganahan ko kanta ka ng kuan ay kanang sa tinga na to, ha? Katong kanta nga imuhang gusto po ba? Ganahan sad ko ng kantahan. Sige ko no, kantaha ko no lang. Ay, ako kantahan. Ang say title, sige ko no. Kalimot ko. Sige kantahan na lang. Kalimot lagi ko. Hilom mo ba? Hilom! Aguray. Sige, yes boss. Kasaba ba ninyo? Iyan. Relax lang, good. Binoy, liko sunahan. Oh, dili ka muna ho sa Figura Boutique, boss. Tuwa na si Tita Agnes nga mi atiman ini. May laing ng tuyuan ang dapita. Kinahanglang makauli dayon ta iyan. Kay ubanan ako sa doktor si papa nimo. Pag taxi na lang kung gusto ko lang madali. Nanawag na si papa nimo. Hello? Alexa, laos lang mo sa Figura Boutique. Dilit naman na yun sa doktor karon.
Doon ako'y meeting bahin sa Isla Verde. Mao ba? Ako lang yung tiwason una. I-turn over ang tanan kang iyan, ha? Oh, okay. Sige. Bye. Bye, Amping. Palahuson na lang ko na ta sa Figura Boutique. Kay may meeting ang imong papa bahin sa Isla Verde. Maayo nun kung unahon na niya. Sige ba, Binoy? Liko pa sa unahan. Sa ato. Tan para gud iyan, asa magyuta? Malipay kay ning atong atuan. Ngano gutong malipay man ko? Malipay ka. Tungod kay ang bay sa kabit sa una sa akong amahan ang adtuon ta. Unsa? Muna itong gianhiining dapita? Ang uyab sa imong amahan sa una? Oh. Binoy, ihunong ang sakyanan. Oh. Yes, ma'am, beautiful. Padayon, Binoy. Ayaw paghunong. Padayon? Sige, padayon. Good. Dili, Binoy. Ahunong nga ang auto. Magsulti pa mi. Oo, hunong, good. Hunong dayon. Pita. Nganong imo magipahunong ang auto? Boss. Ma'am, pagsabot o na mo, bi, kay madaw na tong dagan ini kalakiha, oy. Sige, paglalis o na mo, di, ha? Unsa magitumong nimo ining nakawa, ha, Ian? Unsaon pa man nimo ang gituhuan nimong uyab ni papa nimo sa una? Asawa man ka. Angay ka mahibaw sa kabuang sa kong amahan. Misalig ko sa imong amahan. Busa, wa ko makinahanglan nga ukayon pang iyang kagahapon. Kanagyod, ma'am. Past is past naman, good na, boss. Hoy, kanang kagahapon, maunay imong basihan sa imong buhaton ugma. Depende sa kagahapon iyan. Kung makasakit naman lang sab sa dughan ng kagahapon, di na lang tukion pa no. Oh, sa ato ba? Okay lang ka kung binuangan ka sa kong amahan? Iyan, nahitabo ng imong giukay. Upat ka tuig nang nakalabay, di ba? Papawayan na lang ng imong dughan ug una-una, uy. Bitaw, boss. Kagubot res ang kuan, ana, boss. Basta. Gusto kong makakita sa nakaingon nga namatay ang akong inahan. Kana si Veronica Abadin. Pasagdan lang nato ni siya, ma'am mo, oy. O sabagay mo makuha kung mailhan ni mo ka ng Veronica, ha? O saman, nagplano kag daotan niya? Bitaw, bossing. Dito bag? Basta. At tuon na to ang bay nga gipuy-an na Veronica. Larga na, Binoy. Kung di ka gusto nga, ako kanduklon. Ma'am, tabang, ma'am. Kung sa mga akong buhaton, ini. Hala, sige, Binoy. Patuyangan na to na siya sa iyang gibati diha. Nahalalargagot. Sige. Gusto mong gid ka kagubot. Hala, sige. Pangitaon na to ng Veronica Abadin. Sige, pangitaon. Ay, sa naman taani karon ay sa liko po taani, boss. Sa too, Binoy. Sa too, hala no? Sa too gyud ay too. Uy. Hala. Dagko man din ning mga bahay din, he. Okay, asa nang puta ini karon? Ihunong! Ay, Ay! Sama ni, uy. Mga bungi masada ning kalaki ni mo, Binoy. Naunso. Nakulat ako singgit ni Busiyan mo, oy. Iyan. Unsan man ta ini? Miabot na ta. Narang bay sa kabit ni Papa. Nga si Veronica Abadin. Iyan. Mamalik na lang ko ta sa aki. Ayaw na lang tuki ang kagahapon sa imong amahan. Ano di mo ka gustong tukion eh? Asawa ka. O posible nga buhi pa ng kabit ni Papa. Kung buhi pa siya na untang ipangasawa sa imong amahan. Pero, waman gani ka makakita ng bayhana? Tungod kay gitaguan siyag maayo ni Papa sa buhi pas Mama. Iyan. Kung di ka magsusi, ako'y magsusi. Ay, naunsa naman yung tawhana, uy. Nga bang iya pa magyuning tukion? Mayong adlaw.
Oh, maayong adlaw. Unsay ato, sir? Ma'am, mao man ni ang bahay ni Veronica Abadin? Sa una. Pero hagibaligya naman ni. Kami mo ay nakapalit. Unsa? Nahibaw ka ba kung hain karon si Veronica Abadin? Kuan, tuwa naman kuno sa probinsya. Gisagop kunog dato. Unsa? Kinsa man ang dato nga misagop niya? Nakaila ka ba niya? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!